you under sa barangay Kwambugan, mga kaigsuunan, all of us will be in the unity of Christ. Amen? Ako mangkong gipamalandong mga igsuon, pagkatamis pamalandongon, kung sa Old Testament, ang usa ka nasod, gipanalanginan sa Ginoo. Ang usa ka dapit, gipanalanginan sa Ginoo. After all, ang panagiusa was the reason why God blessed His people. Unang sulod sa inyong panimalay, nalang yung ko itambag sa atuang mga kaubanan nga naa karon. Ayaw na ninyo nahilagti inyong bana. Ayaw ninyo daotay inyong bana. Ayaw ninyo daotay inyong asawa. Ayaw ninyo daotay inyong mga anak. Let there be love because they are not your enemies. Ayaw na itong dauto ng barangay officials. Ayaw na itong dauto ng atong silingan. Kaya nga naman, they are not our enemies. We need to stay together. Kaya malang kasulatan nagsulti, pag tinabangay ang atong target, mga kaigsunan. Dili pagtiniutay, dili pagsinupakay, dili paghatag og mga mali, mga kaigsunan, nganha sa atong mga isig katao. Mo man pag-come up na mo, nag-meeting mi, nagsige miglibog ang mga leaders sa church. Kap, so atong topic sa una kay iandam ang pamilya alang sa pagbalik sa Ginoo. But the question is, how can we prepare our family? How can we go to heaven, my friends? If you yourself, your mother, the father, the children are not united here in this world. Sa langit ba, maghiusap yata. Amen? Nagwalib daw ko, mangutana ko ninyo, asa man yun ang langit? O di naman mo manubag. Ha? Pagpangutana na ko na nga nagwali ko sa public, lahi ang gitubag. Kung asa ang langit, tubag ang batanon, inig maminyo, pastor, makalangit yuta, home base. Kung lahi ng langit, kana ang langit, na ubang langit kana makadaot. Kabalo mo mga kaigsunan, sa akong pagtuon as a pastor, I research, I keep on telling myself, where is heaven? I keep on pointing, sige tagangadagan, sige tagtudlo-tudlo. Pero wa ba mo kabantay na ining-away ninyo sa inyong balay? Kaya namin sige mong away, mga asawa, paminaw mo. Asawa, sige away sa bana. Bana, sige away sa asawa. Ginikanan, sige pangilabot sa mga anak. Anak, humong og ulos sa mga ginikanan. Sultihan ta mo, tanaway inyong itim, way kwartang nisod. Nawa. Walay. Sige ka. Kami sa among balay, kato, mamang yun akong pamilya, duha ka buong lalaki, isa ra gyud akong asawa. Amen? Uy, murag mo mo to, oh. Isa ra, di na makaya, uy. Duha ko panimo na, di makaya na. Isa ra gyud, duhay anak. Akong ginala ko asawa, kay apil man yun sa mga mama, built-in na maguning battery ninyo. Kawala mo sa ina nga battery sa mama, every ready, kanang pagsidlat palang tuktugaok sa manok, radyo ukay ba? Isikat biya tong sa Facebook, katong sapaan kay ang mama, nga iyang girap, ano, pag ingon sa mama, ikaw dukay kay kasigir kakaw, ningon na baton, cha-cha, iyang girap, di labayan balde. Okay, pinti na, akong ginala kong asawa, ayaw na. Mga mama, dahil tiknik, sayon na kayo, sapa ka na ini kabuntag, sige kagyoyo. Pagmata na po niya, magugat na lang ka, magawa na lang baliti sa mong liog. Kung ginala ko asawa, naman tayo wifi. Kaya kami, naman may ginapromote na mo nga, before may magtrabaho, mag-worship kami. Akong ginala ko asawa, singer man ka, kaning akong asawa, singer ni. Ang bana preacher. Maminaw ganin mo sa tingog sa akong asawa, mura man isang ibong adarna. Akong asawa, ibong adarna ni Kap. Maminaw ganing kakap, makatulog ka, pero ako'y mukanta kagawad, mahimo kang bato. Siyang ibong adarna, ako ang ite. Pirde, akong ginagawa asawa, ayaw na. Saba kayo, sulayin ninyo ni mga mama. Ay mo sige yaw-yaw. Kantahin ninyo nag-religious song. Akong ginagawa asawa, pasounds kang religious song. Unya agi-agi ni, magigda na yung mga bata. Dito ka magkanta-kanta, paduol sila ha. Unsa ka kanta ang iyong ka, ikaw ang kusog ka na. Paduol, ayaw sige. Hoy, mata na diya kay mali.
Ingon ni masaba. Kalipayog dalampanan. Lamig paminom. Ingon mo. Manakong sarita. Moabot man ang problema. Walay maika, pero magsigi kag yoyaw, ang burido mo ko, I keep on telling my wife, let us start to be united in our home because we want to go to heaven. Amen? Digay mo magkasiabot, mga magtiayon, matag pamilya, wag pag-abot sa langit, silingan mo, basing mag-away na po rito. Muna ikingon, where is heaven? We keep on pointing dito. Where is heaven? We keep on pointing. But I want to tell you, heaven is a place of peace. Amen? Heaven is a place of unity. Heaven is a place of comfort. Mabitaw na, manag-away lagi. Muingon dayo ng asawa orang bana. Muhawa ko aning balay nga imperno. Gugot naman kaayo. So where is heaven? Literally, heaven is up there, but I want to tell you, my friend, once you feel peace in your home, once you feel unity, once you feel love, you are experiencing heaven. Amen? Unity in your home, unity in Christ will bring peace, comfort, love, and most of all, your home will become victorious. Amen? Ay yun mong pailan. Naiduwa ka hubog. Ano itong muingon ta, Pastor? Okay, rin yung kanya akong kinabuhi. Ingon ang usa ka hubog. Brad, na ako'y nalimtan. Pero nahinumduman ako ron, hubog naman sila. Di ba naman kay utang na ko nga 5,000? Kay kinira bang mga magtiayon? Magpinasaylo ay tuod. Ako nahimo ko ka kung lubong taga pamayapa, 2 ka tuig. Di na ko isulti ka sa bitpasa kay dito sa ginsan, kagawa nagrat. Unsay pinagara kong kaso sa barangay? Ay na yung isulti. Pero ang pinagara kong kaso na ko dito, gigunitan mga kaigsunan, kinig yung hitatsi. Kay balungan ang hitatsi, kana bang mga himantayon tabihan o kismusa? Sige na kong patawag sa barangay, Pastor, na po'y nagaway. Tawag, Martes o Huwebes akong schedule. Unsa may kaso ninyo, te? Alangan, itabi man ko niya nga burikat ako. Kita na siya. Niingon po itong lalaki. Kaya sige makagsakay-sakay ng motor niya kay mga Ilonggo. Di, nakita na ka mo. Di ka kayo makatwaw. Ang Ilonggo. Nyalain na ng mga Ilonggo. Mapatay ka na lang. Relax pa. Patyon na ka subong. Patay na ka. Why, pagkakabaro, patay tinuya. Pero sa Bisaya, why pa naglalis? Lagot naman ta. Asan balde? Mingunin na, nasuko ka ma? Wala. Nagpapaliwanag lang. Isong na, pero dito kay kini akong asawa, ilong ka man eh. Puro kita na ng ilonggo ya. Kalik sa kuwan, way man sa mga ilonggo di. Amo na, hindi ka mo makaintindi sa balko mo. Hindi ka mo makaintindi. Halalalis sila. Chismis ray dahilan. Ang pinagkakatawanan ako mga kaigsunan kay Pato. Nalagot ang silingan kay ang Pato giihaw. Nya unsam na imong concern? Sa lagot kayo ko Pastor kay kung Pato yang giihaw. Nya giunsam man mo pagkabalo, ang among silingan giingnan mi giadobo akong Pato. Di akong gidukdukan, basig naglagot ka kay wa ka matagan. Usap ko na. Pero katong patuha, ako dito kay pit lover na siya mga kaigsunan. Pit lover. O tumubog ingon siya, nag-remember ko pre, naakay utang sa kuang nga 5,000, bayari to. Kay dili ganini mo na bayaran ni pabarangay taga Balagong Parita. Basta kwarta na iskutan, wala may dugo-dugo. Una-una yung kumpare, human na madyukog bayad na ba? Human na. Siya pre, ayaw ko pinuangi pre. Kaya nagwag yung ka nagbayad ng 5,000. Ingon na siya, nagbayad na ko pre. Ingon na itong isa. Pero sa mga nagbayad, katong hubog na to ha. Eh siya amaw ko di ay impas mga kaigsunan. Ang problema ko nga natong kinabuhi, maimpas
sa dili pa nagtinabangay sa usag-usa. We need to help each other. If you feel that the barangay needs a family, then give the family to the barangay. Help each other. Sa una, ako igsuon, pila na edad na ko ron? Nataw ko 1990, kining mga batang 1990, lahi nagyudbiya karon sa mga bata. Amo tagabantay mo, suguay inyong bata, di na namula ka, way pamasahe. Papalit kag 20, ang 15 ra ipalit na, ang 5 ilan ang itubil. Ibutan na nila sa bulsa tubil. Pero sa una, magbayanihan me, pantag yung minuta. Di yun mapagaw ang tig-anaw sa muang purok. Diya magbayanihan ta kay ng atong kanal. Wa na, bahok na kayo, kinahanglan itong iluan. Pagka Domingo, tinabangay sa matag usa. Dito ko pa. Bibo kayong mga bata. Suwap, trabaho. Karon magkatawa na ka sa realidad. Mapagaw na lang tinuyok. Wag yun mo adto mga kaigsunan. Wag yun mo adto. Helping each other mga kaigsunan is a key. Usa ka susi ang pagtinabangay. Muna kung ang bana tabang sa asawa, ang asawa di yun na magkagidlay. Mga bana, katabang ba mo sa iyong asawa? Uy, na initubag laging dili. O nang marapusay, suko din yung masawa. O ba na? Sana man imong naong day? Sa una nga, dalaga pa ka, ibon ang imong baho. Karon nga namin yung abuno na. Alangan, ikaw po nga ba na, mo po kamutabang. Sure po lang, wala. Kung ang asawa, muhigugma po sa bana, actually that's what the Bible says. The Bible says, wife, submit to your husband. That's unity. Di ba ni? Wife, submit to your husband. Pero dili makasubmit ang wife kung ang bana don't know how to love. Kamong mga bana, dapat paguli, gakus, halok sa bana o sa asawa. Di kay, pagkita sa asawa, sa likod, ayun. Pagkakita kang Mari, ay Mari, grabe ang imong kaway-kaway. Pero na ganing asawa, ano na naman po ka dire? Ay, grabe hindi, pwede mo bisita. Ayaw. Kay once na maguba ang unity, sulod sa inyong magtiayon, ang unity, sulod sa inyong pamilya, nganong muadto pamangkag langit. Dito ka sa impierno, kay way pa naghiusa. Undang nagsimba, uy. Di ka kabalo mo igugma sa imong asawa. Ikaw ang asawa, di ka kabalo mo submit sa imong bana. Kamu nga ginikanan, di kabalo mo igugma sa inyong mga anak. Ikaw nga batanon, di kabalo mo respeto sa imong ginikanan. Undang og simba. Way pulos ang imong pagsimba. Way pulos ang atong pagdayig. Way pulos ang atong paghalad. Kung diri sa yuta, wala nang pagtinabagay sa usag. You need to stop going to church. You need to stop praying unless you are united in Christ. Amen? Imagine lingi-lingi ragod mo diri skilid. Kung wingon ni karon si Kap, kay religious man ni Kap, tanang naa karon rin mga buutan man. Amen? Pero di lagi mo mutuo. Tanang nga naa karon diri mga buutan. Gamay rin musulti, makuyawan ra bakuana basta di maningog kay wakwak ra ba na. Tanang nga na din mga buutan. Yan. Musulti ni Ron si Kap nga karong Domingo dry cleaning. Mingo siguro si Kap. Okay, ako excited ba ko na Kap? Kana bitong maghimo mong plano nga matag church. Ako excited ko na. Tagaan mi ninyo ang matag church ug lugar nga kamo nga we love you Kap because you are our father and we need the command. All churches, ako ganyan, una-una ko kaganiya ba nga, kini dapat ang pinaka-the best na major event. Kay kung ang matag-usa, mahiusa ta diya sa Ginoo makaigsunan. There is a blessing in the barangay. There is a blessing in you. Sulay ra guna ninyong ako ginapaning kamutan yun ako. Naman yun akong asawa ron. Buhi mag yun akong asawa. Pwede naman mong muamin. Buhi ni akong asawa. Karuhunan ko na. Akong ginena kong asawa gang. Ihampo na to si Ginoo nga. Nakatry na mo na magtiayon nga magkinidhatay lang mo. Karami ito. Imingon naman na. Kabaw na mo sa imuon. Nakatry mo na sa council, sa barangay nga mukidat na gani sikap, bisakun sa kapisi.
Lami kay balay way saba. Isite bitaw mo sa kapastor, libog kay ning tao, nalibog ka mo sa tao? Huwag mo nalibog sa tao, so dili lugar mo tao. Nalibog mo ha, malibog ta, tao man mo, naitambok, magpapayat. Sorry sa maigo, pero mo yung realidad. Naipayat, mubana to kao, ilibang mong yapon, awag yapon manambok. Naikulot, magpa-street. Nai-street, magpakulot. Naidaga ko, buhok, magpaupaw. Dila na ako ipadayon kagawan. No, kaya bisa kong saon, mauna mo yun na initsyon. Naitaas, sumilong, ato ka sa Amerika, mayroon sila nga. Namin ka boyfriend, I don't like my nose, it's so tall, it's so long. Pero Pilipino, kini mo itong ilong, kini akong ilong, taas na bungkad. Sa English pa ni siya, Chicago Bulls. Bisa ko to, siyopon biyan eh. Di ba? Oh, alam, tanaw kag mataron, wala maglibog ka mga kaigsunan. Munang sometimes, inside in your home, you don't know what to do because you will not understand your wife, you cannot understand your husband, you cannot understand your children. One reason, your unity is not vertical. In other words, ang bana, dili so united sa Ginoo. Ang asawa, dili united sa Ginoo. Ang mga anak, dili united sa atong Ginoo. Sultian ta mo mga higala kung res kwang bugad.